Po ug Escudero misaad sa pagsulbad sa traffic sa Sugbo kung mapili karong eleksyon. Alimaong tribe dili mo pahawa sa ilang gipuy-an kung walay mando gikan sa korte. Pulis gireklamo nga namato og nanuok sa usa ka call center agent tungod lang sa Facebook. Pulis mireklamo nga wala mo coordinate ang NBI sa ilang gihimong operation sa Bohol. May hapon Sugbo, Kabisayan, Georgia, gipaminaw sa Grace Po ug Cheese Escudero tandem ang mga reklamo sa mga estudyante atol sa gihimong Students Forum. Usa sa problema ang gihisgutan nilang ang scholarship nga naapektuhan sa pamulitika. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Gihangup sa mga tinunan sa Asian College of Technology ang pagabot ni Senator Grace Poe ug Cheese Escudero kaganiha alang sa ipaygayon nga Students Forum. Gipaminaw nila ang tagsa-tagsa ka mga mulo sa kabataan, partikular ng kasamtangang problema nila sa scholarship nga giingong wa hatag yung pagtagad ni Cebu City Mayor Michael Rama. Matod sa usa ka tinunan, tataw kaayo nga nasagulan og pamulitika ang ilang pagtungha sa maong tunghaan. Nabalaka sila nga tungod sa bangi nilang kongresista Bebot Abellanosa ug Rama, basin og daghan unya ang di makahuman sa ilang mga pagtuon. Apan si Po ug Escudero mipasalig nga andamutabang kanila pinaagi sa Study Now Pay Later nga programa. Kung hindi man kaya naman nakakalan, dapat gawin ng national government. Nabanggit ni Senator Ho, maliban sa Study Now Pay Later, ang pagbibigay ng scholarship sa mga kinangangailangan at deserving na estudyante. National government gagawa doon. Ayaw natin manghusga ng kahit na sino, pero sa tingin ko, kung meron kakulangan dito sa pondo, dapat ay ipaglaban ng local government kung anong kulang para gaya ng sinabi ni Senator Cheese ay mapunuan. Gipasalig sab nilang Po ug Escudero nga bisan ang problema sa taas nga singil sa tax di indirektang maapektuhan ang mga estudyante, tutukan nila sa gayon nga modaog sila pagka-presidente o vice-presidente sa nasod karong umaabot nga piniliay. Kaya mga paasa kayo na kung sakasakali kami ay pagpalain at bigyan ng pagkakataon, isa talaga yan sa prioridad natin na bawasan ang taxes na babayaran. Hindi agad-agad, pero kailangan ay gawin in tranches. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Po Escudero tandem wala pay napilian nga lokal nga partido nga musabak sa ilang kandidatura dinhi sa Sugbo. Duna na sila gikaistorya apan wala pay hingpit nga alyansa. Ilang gisaad sa mga Sugboanon nga sulbaron ang traffic kung mapili. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Agig tubag sa problema sa nagkahuot nga dagan sa trapiko karon sa Sugbo, naglaraw si Senator Grace Poe nga magbutang og mass transit system sa gayon nga mudaog siya pagka-presidente sa nasod. Nagtuo si Poe nga gumikan sa nag-anam nga paglambo sa Sugbo, kinahanglan nga hamugaway ng kadalanan aron mas daghan pang lokal ug langyang turista ang mububo sa ilang mga puhunan dinhi sa Metro Cebu. Sabi nga nila it will be the first resort airport in the world, but I think that there should be a faster way to travel from the airport to the city center. So hindi malayo na gawing plano na magkaroon din ng train or a shuttle service directly from the airport to the city center. Sa laing bahin, gipaybaw nilang Po ug Escudero nga wa pa sila makig-alyansa sa bisan unsang lokal nga partido dinhi sa Sugbo, Mapawan, Cebu man o Bacod. Iyang gibutyag nga doon na sila nahinabi nga mga partido apan wa pa sila mikumpirmar og alliance ngadto kanila. Wa sab mabalaka ang duha ka mga nagtinguha nga mahimong independent candidate sa hungiho nga hinay sila karon sa nanggawas nga survey, itandi nilang Rojas ug Binay. Wa pa sab nila gibutyag ang ilang senatorial slate. Kami naman po ay bukas na nakikipag-usap sa iba't ibang grupo at pinapakinggan ang kanilang mga pananaw kung anong mga gustong gawin nila sa kanilang probinsya. Para sa amin naman magkakampi tayo basta para sa kabutihan ng ating mga kababayan. February 9 pa. So mahaba pa naman yung panahon. Kung yung mga establisado ng partido tulad ng UNA at LP hanggang ngayon ay hulugan o installment o wala pang binabanggit na kompletong linyada, kami pa kaya na independyente. So sana mas mabigyan nyo kami ng oras at panahon
para buuin at mabuo ang mga bagay. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gipasalig karon sa Department of Trade and Industry Region 7 nga hugot gihapon ng ilang price monitoring sa tanang produkto labi pa kay nagsingabot na ang adlaw sa Pasko. Gawa sa mga nagunang palaliton, gimonitor sab nila og apil ang presyo sa produktong petrolyo. Ang detalye giaksyonan ni Ryan Sarote. Food processing industry is increasingly seen as a potential. Huwag nakita ang pagsaka sa presyo sa mga paliliton ang Department of Trade and Industry karon nga nagsingabot na ang adlaw sa Pasko. Kini ang obserbasyon sa DTI Cebu taliwa sa nagpadayong state of calamity sa tibok lalawigan nga unang nang gideklara ni adtong buwan sa Mayo. Ubos sa state of calamity, dunay gipatuman nga price freeze ang DTI Cebu nga kutob pa Nobyembre karong tuiga. Napaglantawan nila nga posibleng magpabilin ang mga presyo sa mosunod nga tulo ka buwan. I don't imagine a situation where prices will be very high going towards Christmas. Di man 100% ang pagsaka sa presyo sa mga paliliton, apan sigurado sila nga mukunod kini tungod sa pagsulod sa bare months. Base sa naandan, dunay mga barato og sulit nga mga bundle promo ang mga tindahan agig pag-clear usab sa ilang supply o inventory sa nakalabay nga tulo ka buwan. Gipasalig sab sa DTI nga affordable sa publiko ang mga produkto nga pang Noche Buena kay way kinitkalit nga pagsaka sa presyo sa production o produktong gasolina. The prices, especially for basic products, are always down, if not stable, but a little bit down. Karon lang adlaw, gipatuman sa Petron ang 1.65 pesos nga usbaw sa ilang liquefied petroleum gas kun LPG. Dugang kini nga 18.15 sa presyo sa tangke sa LPG. Laing 95 centavos usab ang usbaw alang sa ilang auto LPG. Nasayran nga pipila kay gayon nga mirolback ang LPG sa nakalabay nga buwan apan karit lang nga misaka ang presyo niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Magpabili ng mga sakop sa Alimaong tribe ug dili magpademoli sa ilang mga balay hangtod nga adunay mapakita nga court order. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Wala sila court order. Gimakak sa mga sakop sa Alimaong nga nanablig sila og asido sa mga sakop sa clearing group nga paingon manguba sa ilang mga balay sa Barangay Basaka. Giangkon nila nga dunay nahitabong pagpangharong og pagdinapatay atol sa clearing operation tungod sa giingong pagpanghudlat og pagpamugos sa clearing team. Nitumaw ang kagubot human gibabagan sa mga residente ang clearing team nga miresulta sa paglamok-lamok og giingong pagpanablig og asido. Giingong di momino sa 5 ka masakop sa clearing team ang napaso sa asido. Sa ako dili na pwede, So dili na pwede. Pero matod ba nila amon ko pero di ko kasigurado na ang resulta. Basta gitumor mo na nila. Gidakop sa kapulisan ang mga sakop sa Alimaong nga silang Kali Agila og B. Piranha tungod sa wa pagrespeto sa mga pulis ug ang giingong pagpanapat nila. Di sila gusto gubot apan angay nilang panalipdan ang ilang kagalingon hilabi na kay giingong gipangulatan na ang ilang mga sakop. Matod nila nga way basihan ang pagdemoli sa pamilyang Segura kay wa kuno sila gihuptan nga court order. Gani giklaro sa mga residente nga gi-reschedule pa karong Oktubre 23 ang hearing sa korte apan nakugang na lang sila sa demolisyon niadtong September 24. Tungod sa pagbabag sa mga residente, way nabuhat kagahapon ang clearing team og nangatras aron malikay sa kagubot. Kung anduna unta mo yung mga kompleto mo pilis, dili unta na mahitabo ang anak. Pero kamo nang haras man gud sila. Malinawon sa karon ng dapit apan nabala kagihapon sila nga kalit balikan sa clearing team sa sunod nga mga adlaw. Gingo mokabat og 23 ka mga balay ang gidemolish sukad September 24. Ipasusin Lapu-Lapu City Pasiradasa ang nahitabong kagubot sa Barangay Basak aron mapanggitaan og solusyon. Most probably dili na to mahimutanan, but kinahanglan lang ato silang atiman yun. Yeah, we will do something about it. Sorry lang. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka call center agent midangop sa buhatan sa Regional Investigation and Detective Management Division sa PRO7 human na mga namasangil nga gituok sa usa ka police officer nga iyarasab nga silingan. Ang reklamo giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Unsa problema nimo man giunsa ta ka? Nganong suko kay ka? Ano ni siya nga? Sige ka pahilabot sa akong uyab. Bisag pabasahon pa ta kag kuan post nimo sa Facebook.
Niadtong Lunes sa gabi giyon nga kalit nga gisulong sa usa ka pulis nga gikatahong nakainom ang complainant nga usa ka call center agent sud sa boarding house niini sa Kasuntingan Dakbayan sa Mandawi. Nakurat siya dihang kalit siya nga gisinhagan ug gituok pa sa naasoy nga pulis nga nadestino sa Kasuntingan Police Station. Nasuta nga gipost sa Facebook sa call center agent batok sa uyab sa pulis ang hinungdan sa kagubot. Until ato nga time nga ni tugdong ang bato jud tapad sa akong gihigaan. So di ako ni kung nga akong boarding house may gilabay. Ing ana din siya manin ako. Sus na. Tabla ko na to ni ron ana siya. Nin ko. Sige dapati ko. Dapati lagi ko. Dapati lang ko. Nya duol na pud siya nako. Sige kag gisagitan ko niya. Sige kag pagilabot sa akong uyab. Ana jud siya nya. Ana na po ko niya kad twice ikaduha then bora gyapon nga dalang tud gani. Yeah. Mato ni RIDMD Deputy Chief Superintendent Henry Binyas, imbitahon siyang buhatan ang Police Officer 1 nga gireklamo aron sa makaesplikar siyang habig. So taon sab nila kung nganong yano lang nga nakasud sa boarding house ang pulis. Based sa atong circular, posible siya maging liable for grave misconduct. Pagkakaroon, di pa kasulti kung unsay kuan, pero ang atong gitanaw sa pagkakaroon ang pagsuod sa balay o katong aksyon o pagtuok. Dismayado sab ang maong complainant sa Kasuntingan Police Station tungod kay wa nila giblatter ang maong hitabo. Iyang pasangil nga igura siyang gitambagan nga mudangup sa barangay, sanglitwa sila nakita nga bunog siyang kalawasan. Wala mo kay bunog ma'am kanang kay kung napa kay bunog ma'am pamediko legal na kan ta ma'am diri na siya nya kay wala mo kay bunog pa unahan sa barangay ana siya balik lang ugma alas 8 sa buntag mag-open ang barangay niya wala ni lagi jot down atong akong complaint naan akong friend ang dili day 24 hours yung women's day ana siya mo dili ma'am like alas 9 pa sila mag-open din ana sila kay lubong Tungod sa gihimo sa mga desk officers, gitakda sab silang moatubang sa RIDMD aron ipaabot ang ilang tubag sa reklamo. Giklaro ni Binyas nga palisiya na sa matag police station nga iblatter ang tanang reklamo nga ipaabot silang buhatan. Iswat na to sa blatter, then i-refer gyapon sa barangay just in case nga magkuan. So murag note lang ha. Pero in that case, kung kung public officer gani ka, walay jurisdiction ang barangay ana. So mahog sir na kulang og seminar ang katong desk officers. Muna tanaw na to kung sa mga lapses niya. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Human sa duha ka semana nga pagpaniid na dakpan sa kapulisan sakop sa Marigondon Police Station sa syudad sa Lapu-Lapu ang usa ka level 4 drug pusher nga naglihok sa maong area. Pasado alas 10 ang takna kagabi dihang gipahigayon ang maong operasyon sa kapulisan sa sitio Ibabaw, Barangay Agus nga miresulta sa pagkasikop sa suspect nga si Harold Gikain Rivas. Si Rivas gigukod pa sa mga pulis dihang nakabantay siya nga pulis ang iyang katransaksyon. Nakuha gikan sa suspect ang DC size kagagmayng pakete sa shabu ug 300 pesos nga gituhang halin sa drogas. Nasayran nga ang maong drug personality makabaligya og 30,000 pesos matag semana. Apan depensa sa di suspect dili iya ang maong drogas apan miangkon hinuon nga bag-o rang misud sa maong illegal nga kalihukan gumikan sa kawadon. Nasuta kinila nga positibo maong ganiha pero nga adlaw gipahigayon dayon ang bypass operation diin with operation sa PDEA nga resulta sa pagkasikop ni niya. Ano sa mga trabaho mo dati dahil? Wala kayo trabaho? So sa may mo? Sa may asa mo dito mo sa Pangu sa tuhod ug samad sa agtang ang naangkon sa duha ka tawo nga sakay sa motorsiklo. Nilang gisakyan na dasmagan og delivery truck dito sa Borromeo Street kagabi. Daling gidala sa Cebu City Medical Center ang duha ka biktima nga sila si Abraham Pongtan o Grace Amolo. Si Abraham nasamad sa iyang agtang samtang napangus ang tuhod ni Amolo. Sa investigasyon nga gihimo sa traffic enforcer nga si Alvin Henon, ang motorsiklo kalit nga mi-U-turn og nadasmagan sa delivery truck nga gimaneho ni Jerome Yang. Mo na natay skid mark ato ba nang kanon di ang skid mark.
Sa mga balita sa gawas sa nasud. Nadakpan sa kapulisan sa China ang giila nga responsable sa pagpamomba kagahapon sa Guangxi Zhuang Autonomous Region nga mikalas og 7 ka kinabuhi ug miangol sa kapin 50 ka tawo. Nadakpan ang usa ka 33 anyos nga gipaila lang sa ngalan nga Wei. Ang bomba gikan sa 17 ka package nga gipadala pinaagi sa mail. Nibuto kini sa 13 ka mga lugar sa naglakip sa usa ka mall, prisuhan, government building, supermarket, bus station ug sa hospital. Karong adlaw laing bomba mibuto sa usa ka residential building. Ang mga tinugyanan mipahimangno sa publiko sa dili moabli sa mga parcel nga ilang madawat. Mga puwersa sa gobyerno sa Afghanistan hinahinay nga mibawi sa syudad sa Kunduz sa northern Afghanistan nga nailog sa mga Taliban. Ang pag-ilog sa Taliban sa syudad sa Kunduz maong 11 human gipalagpot sa United States ang kagamhanan sa Taliban 14 ka tuig ang nakalabay. Ang mga Afghan forces giabagan sa mga US airstrikes nagkigubat sa mga sakop sa Taliban nga nahimutang sa gawa sa bahin sa syudad. Ilang nabawi ang sentro sa syudad human sa tibuok gabii nga panaggubat. Sumala sa gobernador sa Kunduz, miskapo ang mga sakop sa Taliban dihang nangabot ang reinforcement sa mga Afghan forces. And vow to march further. Video gikan sa Russian Defense Ministry mipakita sa ilang gihimo nga pagpamomba sa Russia batok sa ISIS. Apan sumala sa analysis sa nakuha sa video, ang pagpamomba nahitabo sa lugar sa Syria nga dili kontrolado sa ISIS. Kini ang kampo sa usa ka pundok nga nagigbatok sa Syrian President Bashar al-Assad ug sa ISIS. Ilang ang lugar nga layo ra sa nahimutangan sa mga rebelding ISIS. Ang naigo sa pagbomba mao ang bunker sa pundok sa Iza Gathering nga mahilagway sa ilang kaugalingon nga Free Syrian Army. Sa lungsod sa Talibesh sa Homs Province, gipakita usab sa mga opposition activists ang gihimong pagpamomba sa maong lugar. Gipang-rescue usab ang pipila ka mga tawo gikan sa nabungkag nga mga buildings. Kapin sa 30 ka mga sibilyan ang nangamatay sa gihimong pagpamomba. Ang United States mipahimangno sa Russia batok sa pagtarget sa dili mga sakop sa ISIS. Sumala sa Defense Secretary sa United States, Ash Carter, dili sila supak sa pagtarget sa Russia sa mga sakop sa ISIS o sa Al-Qaeda. Apan wala sila mahimuot sa gihimong airstrike sa Russia aron lang mapalig-on ang kagamhanan sa Syrian President Bashar Assad. Ang United States adunay mga rebelde nga gisuportahan ug gitrain alang sa pagigbatok sa pangagamhanan sa Syrian President. Mireklamo ang kapulisan sa Police Regional Office nga wala mo coordinate ang National Bureau of Investigation sa ilang gihimong drug raid sa lalawigan sa Bohol. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Niadtong adlawng Miyerkules, gironda ang nagalain-laing balay sa Bohol nga giingong mga supplier og drogas sa maong dapit. Apan bisan og nahuman na ang raid sa mga sakop sa NBI, wa gyud nadawat nga taho ang kapulisan sa Bohol nga adunay raid hangtod na lang nga mitawag ang gobernador ug maunay mipahibaw kanila. Matud pa ni Directorial Staff Chief Senior Superintendent Raylin Dunlawas, mas labing maayo og nagki-coordinate ang NBI bisan og pagkahuman na lang sa ilang operasyon. It is really admitted that the police cannot do all and find solution to the problems sa atong lugar. Ang ato lang tanong pangindahay ni ani nga unta makig-coordinate lang. Because Gipadayag ni Lawas nga plano niya karong magkigtagbo sa taga NBI. Gipasabot ni Lawas nga di nila buot nga mahitabo ang misencounter tali sa NBI ug kapulisan. Matud pa ni Lawas, igo na unta nga magpahibalo nga dunay himuon nga operation sa Bohol ug di na kinahanglang muhatag og dugang impormasyon. These two agencies can sit down maybe. Okay, listen na kayo. There were several misencounters before which are as a result of non-coordination. Ang operasyon sa Bohol may resulta sa pagkasikop sa di mo minus na pulo ka mga tao ug nakakuha og di mo minus 5.3 milyones pesos nga kantidad sa shabu. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Sugdan pagtukod ang bagong hospital sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sunod tuig. Kaganihag inspection ni Mayor Paz Radasa ang karaang hospital. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote.
Giawag nila Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza ang kadaguan sa City Hospital nga palambuo ng ilang pagpanerbisyo o ang kasamtangang kahimtang sa building sa karaang ospital. Unang nakapaisa sa kilay sa mayor ang kagubot sa ospital nga alang kaniya makapalibog sa mga pasyente. Wasab makaikya sa mayor ang kakuwang sa CR ug ang tapad ini nga daw gituyo og sira. Kari, unsa man ni? Repair mo yung CR yung pala nakap. Repair o gilak lang nila aron di kita. Plano sa mayor nga bisan sa kadagan nila og problema sa ospital sama sa karaang building, hinay-hinay kini nila nga matagaan og solusyon. Siguro there has to be something dako nga i-improve like mo pintal niya ang flow sa pagkuan sa mga trabaho. We will do that. Ako manggugi sa mayor nga ato na yung ayuhon ng atong ospital. So akong ipakita niya nga dako na yung kay kausaban ng atong ospital karon. Ang Department of Health migahin og kapin 20 million pesos nga pagpatukod og duha ka two-story building nga mahimutang sa karaang City Hospital. Sugdan sunod tuig ang pagtugod sa Department of Public Works and Highways sa unang building nga nagkantidad og 10.3 million pesos. Isunod pagtugod ng ikaduha nga building nga mahimutang sa karaang ospital. Nagpunsisok una karon sa mga ward ang kapin usa gatos ka mga pasyente sa ospital nga doon na untay capacity nga 70 beds. Laing problema ang kakuwang sa mga tambal sa ospital. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu migahin og 4 million pesos alang sa tambal og laing 4 million pesos alang sa ubang galastuon sa City Hospital. Nakita usab ang kakuwang sa ilang mga staff. Dunay 20 hangtod 30 ka mga pasyente ang na-admit matag adlaw gawas sa 70 ka mga outpatients. Most probably dili na to mahimutanan but kinahanglan lang ato silang atiman dyan. Yes, okay. Yeah, we will do something about it. Sorry lang. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy Thursday mga igsoon! Pinakaunang Mr. and Miss Law University sa IBP Cebu Chapter nagmalampuson. Samtang sa laing pinakaunang higayon sab, mga kandidata sa first ever Binibining Karkar gipaila na sa publiko. Astralius 18 representing to you. Mapasigarbuhong gipaila sa dakbayan sa Karkar ni adtong Sabado ang mga dalagita nga mga kandidata sa umaabot nga Binibining Karkar 2015. Dakong kalipay sa mayor nga sa unang higayon adunay mga kandidata nga mo representar sa iyang 15 ka mga barangay sa ilang dakbayan. No, I am inviting akong gapit no tanan nga mga kapatid no sa Radyo 5 sa Aksyon Bisaya sa pagtanaw unya no sa tua nga search po unya no sa Binibining Karkar unya sa November 24. Gipaambit sa overall chair sa maong prestihiyosong kompetisyon ang kalainan sa maong indigay nga mahitabo sa maong dakbayan. The highlight of this pageant is that we're bringing Brazil to Karkar. No, so it's a samba beat and all this colorful pageantry to be held here in Karkar. In fact, I'll be going to Puerto Rico and Brazil next week, traveling abroad and do some actual research to make this pageant very colorful. Sa formal nga pagpaila sa mga kandidata, mapasigarbuhong gipaambit sa mga nagdumala ining maong beauty contest ang mga dagkong papremyo nga naghuwat alang sa makoronahang Binibining Karkar 2015. Uban sa maong titulo, 50,000 ka pesos ang malangkat sa swerteng mananaog adunay scholarship program o trip to abroad ang naghuwat alang kaniya. Formal nang gipaila sa publiko ang 15 ka mga kandidata sa maabot na Binibining Karkar 2015 kung diin matag usa kanila mo representa sa 15 ka mga barangay sa dakbayan sa Karkar. Busa atong sundan ang pagpanimpad sa mga dalagita sa umaabot nga Grand Coronation Night nila nga mahitabo dinhi mismo sa dakbayan sa Karkar karong umaabot nga November 24, 2015. I think that's the most wonderful thing about Usa lamang kini sa mga angayang atangan sa umaabot nga kapistahan sa dakbayan sa Karkar. Nailhan ang maong dakbayan tungod sa pagka-maabi-abihon sa mga lumulupyo dinhi uban sa mga maabi-abihong pahiyom nga kanimo musudong sa panahong ikaw mobisita sa maong dapit. Mga kapatid, it's more fun in Karkar! Hali na mo! Dr. Erwin Lim, sir. Gipay gayon usab ni atong Sabado sa gabi ang labing unang IBP Cebu Mr. and Miss Law University 2015 sa usa ka dakong mall dinhi sa Sugbo. Dinhi nagsangka ang mga maanyag ug ambungan nga mga contestants gikan sa mga nagkarayang law schools dinhi sa Sugbo. Tumong og tuyo niini mao ang pagpaila sa katawhan nga di lang kutob sa brain ang mga estudyante nga nikuha sa kursong abogasya apan aduna sab sila ikapanghambog sa natad sa pagwapuhay ug pagwapahay.
Gikoronahang Miss Law University ang pambato sa University of Cebu nga si Janessa Alcarez, samtang nahimong Mr. Law University ang law student sa San Carlos University nga si Adrian Cabahog. I am shocked and I am in awe. I'm overwhelmed. I'm speechless, but thank you to everyone who supported, especially University of Cebu, Manila. They have been very, very, very supportive. So thank you very much. It's really overwhelming. I did not expect to win, but I'm really grateful for the opportunity to represent the University of San Carlos. I'm just really grateful to God and to my family. It was fun. It was actually my first time ever to join a pageant, especially in this kind of crowd. So I'm so thankful for this kind of opportunity. Ang maong kalihukan ang gipaluyuhan sa Integrated Bar of the Philippines kun IBP Cebu Chapter nga mao'y opisyal nga organisasyon sa Philippine lawyers sa probinsya sa Sugbo. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong Happy News ug Aksyon Showbiz karong adlaw hangtod ugma ang mga igsuon ug alang sa walay karapusang mga showbiz chismis uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radyo 5 101.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang Happy News ug Lights Camera Action Showbiz kini si JP Lauquat Sara ug ang atong word of the gay nagkanayon. Kapag na in love ka wag kang matakot, love story yan, hindi horror booth. Agay. Attorney Georgia, ay kunat si the correlation sa Mr. and Miss Law ug sa legal profession. Oh, well, it's just probably, murag palingaw-lingaw lang while you're in law school. So I think from different law schools, they probably got, I'm sure it has to do also with brains also. And beauty. Yes. Ikaw gito to ang ngayon nga sa unang panahon lang siguro wa pa to, no? Dito sa unang panahon, sa akong panahon, why in ana? So, dito maghisgot ana, Glenn. Una, no? Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon, ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!